Nabalhog sa prisuhan ang 19 anyos nga gitumbok nga hitman o responsable sa 8 ka shooting incident sa area of responsibility sa Mambaling Police Station sa Cebu City Police Office o Manila kini nasikop atol sa bypass operation sa Sitio Badjawan, Barangay Mambaling. Pasado alas 11 sa gabi adlawng Lunes, Setyembre 2 ning tuiga. Nailhan ang dinakpan nga si Mark Jedrick Alvarez alias MJ, 19 anyos, nagpuyo sa sitio San Pedro, Barangay Dolho, Fatima, ning syudad. Nasakmitan ang suspitsado og 50 gramos sa iluang Cebu nga nagkandidad og 340,000 pesos. Nakuha usab sa mga operatiba, pinanguluhan ni Major Efren Diaz Jr. ang usak kalibre 45 armas nga adunay upat ka mga bala. Subani Police Colonel Antonieto Cañete, ang acting city director sa CCPO, nga nambigit sa 7 ka shooting incidents ang suspect. Nailansab nila ang mastermind na mao'y nagsilbing middleman sa o kaning financiers ni alias MJ sagad sa mga gitipi kuno sa suspect kay mga personalidad nga wa makabayad sa giutang illegal nga drugas apan dili kini modawat o gidnagmay nga suhol.